Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Psst! Stephanie! Stephanie! Wa pa mahuman ang atong kumbate. Dili ko mobiya sa inyong kinabuhi. Siyagit pa, magring talawan. Patuga-tuga ka man di ay unya malisang. Father Amaro. Kumusta naman ang mga estudyante, Doktor? Okay na sila. Padre Amaro, sigon sa akong gihimong pagduki-duki, dunay naka-ignite sa maong hitabo. Ha? O siya po may pasabot, Doktor. Kini tungod kay dunay tao nga nihaylo kanila og iPad og tablet aron lang moapil sa duwa nga spirit of the class. O gano'n nakaako mong purugalgal? Kung si Kinsa makinig tawhana, kung gibatasan ini niya. Dili usab kita makahatag og hinanaling hukom, Father Amaro. Kay sa musugutaw sa dili, nahimong embedded within our human nature ang occultic tendencies. Bisan unsang ritual ang maghatag kanato og pagtakat. Punan pa sa mga batanon nga gihaylo og iPad ingon man tablet. Gusto ka, Doktor. O gani ang spirit of the class. May usa sa mga dagkong hinungdan kung anong nahitabo ang mass hysteria o possession. Tinood kina, Father Amaro. The spirit of the glass plays a very interesting role in Philippine religion. Bisan pa man kung kini hugtanong gidili sa simbahang Katoliko apan nahimo gihapon kini karong favorite pastime sa daghang mga Filipino, labi na gid sa mga batanon. O posible pod nga tungod sa maong ritual nga gihimo, napukaw ang ilang samaran nga mga altered state consciousness kon ESC. Bisan pa man kung kini ang posibleng psychological explanation. Dili mayong tuyuan ang bisan unsang makadaot, Doktor. Dili mayong duwaan ang mga butang nga dunay kalambigitan sa mga espiritu. Kay mahimo silang instrumento sa yawa nga makahimo gyud sa pagharas kanato halos sa tanang aspeto sa itong kinabuhi, Doktor. Ang pangutana, maong, kinsa man kaha ang maong tao? Mapakariya kong tugkaroon sa pagkakaroon. Kung unsay motibo niya, aron iya kining himuon ngadto sa mga estudyante. Maayo taon nga nahuwasan ng mga estudyante nga nasudlas daw tang mga espiritu. Musuot ko simbahan, kaya akong siradan ang mga portahan. Time pa. Kinsam lang nagbuyod sa tubangan sa altar? Oy, hala, ang madrina, ang kuyog ni Padre Amaro gikan sa syudad. Ginoo ko. Ako siyang duolon. Wa baka ni matigok. Sister. Sister. Kinsa ka? Ayaw pagdoon ako. Oy. Ayaw! Oy, sister. Ay, lagkahadlok, sister. Oy, ako ni, si Divino, ang sakrista ni Padre Amaro. Mao pa. Kahadlok ko yun. Kalain sa akong pananaon. Sister, biyaan sa tika ha.
magkuha sa kog tubig dito sa kumbento aron imong mainom, ha? Daghang salamat, Brad. Sige, biyaan sa tika. Sige. Ginoo ko. Ayaw itugot nga madaog kami sa pagsuway ug sa kahom sa kangit-ngit. Pugtong ikaw ang among dalangpan, Ginoo ko. Mahal nga Birhen, panalipdi kami sa kanunay. Ter, biyaan tubig, Ter, oh. Im na ni Ter. Salamat. Daghan kayong salamat, Brad Divino. Ay sa pa yan, sister. Sister. Sultihi ko no ko sinungdan kung anong nalupog man ka og nakuyapan. Kinitungod kay nipakita na ko mismo si Satanas, Brad. Jesus Maria Josep, Maria Santissima, Diyos ko, kakuyaw god. Og nagpaabot kong dunay mahitabo pang mas ngilad sa atong nasinati karon, Brad Divino. Unsa? Oy, sister. Kahadlok gud ana. Sister, kuan ba? Basin og tawaan ning kumbinto nato diri sister kay bisan ganis padre no. Kanunay mang magdamgo og mga kuan ka ng mga daotang espiritu. Tingali tawan o haunted ang kumbento, Brad Divino. Apan dako ang akong pagtuo nga ang maong pagpanghasi gipunting yun nga kang Padre Amaro. Ug nibisan kinsa nga suod sa iyang kinabuhi. Mga tutikis ko binto, Doktor. Oh, mas maayo pa, Padre Amaro. Daghang salamat, Father. Doktor, pagtabang na mo. Salamat. Mao nga susunod gani pag-amping mo, ha? Ug ayaw na gid mo pag-apil-apil anang Spirit of the Glass. Nasabtan ba ko ninyo? Atong himuon ang evaluation unya, Father Amaro. Aron sa ingon, mahatag ko nga akong analysis nining maong hitabo. Mas maayo pa, Doktora. O daghang salamat sa imong paghatag sa imong panahon. Ingon man sa pagpaambit sa imong kaybaw, kalabot ini, Doktor. It is my pleasure, Father Amaro. Nala, manakay na ta sa akong sakyanan kay muadto ta karon sa kumpento. Oh, sige, Doktor. Sister, piyaan sa tika diri ha. Kaya akong andamo ng inyong panihapon. Naluto naman sa mong kusinira. Niuna lang sila og lakaw, kuyog siyang anak nga si Doris. Tabangan lang tika, Brad Divino. Total, wa naman ko'y kipuhat. Ay, kaway mag-igo, sister. Aron inigabot nilang Padre Amaro og Dr. Astana, makakaon na sila. Sister, kumusta naman ang inyong gihimong deliverance kaganiha? Kaluoy sa Diyos. Nilampos ta sa paghingilin sa maong mga daotang espiritu nga nihasol sa mga bata. Unya, unsa masay hinungdan kung anong nahitabo man to? Tungod kay tanaw ko, dunay spiritual opening nga mo'y hinungdan kung ganong nahitapo ang maong phenomenon, Brad Divino. Oo, unsa may bot ipasabot nimo anang unsa to? Spiritual opening, sister. May mo bang imong lamdagan kining naglibog kong salabutan? Kung maghisgot kita og abli o ganghaan, nagpasabot kini ingon nga usa ka espirituhanong agianan diha sa kahimtang sa usa ka tawo o dapit nga nakahatag og pagtagad sa mga espiritu o sa demonyo. Nga musud og manghilabot sa kinabuhi sa usa ka tawo. Kidi ang gilangkuban ning musunod, magkasasahang pagkinabuhi, pagbansay-bansay sa mga diwata, pagduwa-duwa sa mga occult paraphernalias, o paghimo sa mga makuyaw nga mga balansayon sama sa Ouija boards, Spirit of the Glass, Spirit of the Coins, Tarot cards, Bloody Mary, ug uban pa. Uy,
Karon pa man ko makadungog niya ng maong termino, sister. Kuyawa guli ana. Husto ka, Brad Divino. Og hinumdumi nga dili sa tanang panahon ang mga butang pagabuhaton mahuog sa usa ka tiaw lamang. Dunay uban nga nahimong dakpon sa dautan ug himuong usa ka seryosong butang nga magda og kalaglagan dili lang hasta sa lawas kundi hasta na pod sa kalag. Mao ba? Biliba lang yun ako mo, sister. Diin man sa kanakaton, anak, ha? Bata pa lang ko, nihimo na ko og personal nga pagtuon kalabot ni ini Brad Divino. Ug hangtod karon, padayon ko kining kitun-an. Galing lang, di ko makahimo sa sakramental sa eksorsismo. Bugtong ang pag-ampo sa kalingkawasan, kun prayer of deliverance lamang ang akong mahimo. Nga naman, sister, nga. Kabaw naman kuan ka ng proseso. Tungod kay dili ako pare sama ni Padre Amaro Cervantes. Uy, hala. Sila na na, sister. Si Padre, oh. Sila na na, oh. Tanawa. Padung na sila dire, oh. Andam na ba magkaunti, Divino? Ay, Audrey. Ay, kitabangan gani kong sister pag-andam niya na karon. Amayo kung mao ka na. Sige, mga ano ta. Yun na ako tawagon si Dr. Astana. Dok, mga ano ta. Sige, muanahan ako, Father. Father? Kinsa man ang nagsuwat nining maong notebook? Listahan asa ko mga schedules din eh. O ang naghanaya na mao si Doris, ako sekretary. Mahimo bang akong matanaw ang hulagway ni Doris? Kung mahimo, Father? Kay nga naman, doktor. May problema ba? Dok, gwapa man las Doris. Maldita lang usahay. Precisely, Tay. Doktor, unsay puot nimong ipasapot? Ato lang ng istoryahan, Padre Amaro, in person. Kidili kini mao ang appropriate venue aron ato kini hisgutan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!